kay wa pa magsugod kami may coach. Tuman di boss coach ha. Mag-ingon sa coach ka batok tatok ta. Okay. Batok na lang nuan. Okay. Ay, kagwapo sa referee. John, enter karon sa duha kay bate mo kayo gugpat na coach. Duha rang dapat. Enter kas duha ron. Papap. Yo, enter kas duha kaya tunggay ka. Wa ka de kas mo dos mo. Ge. Oh, dapat tapok tataran. 1, 2, 3. Berat. Balak pa pili, balak. Pas tadi makaide. Di mo kumudo. Hey, layo na lompat maka kay bitaw na ka. Barada. Tama nyo halagaw. Kanagaw, ayay ka. Daw sa may energetic buang, oy. Katapoy magpainon mo pero duwa ka hon. Kanagaw, sige. Asa ka. Awa, bate. Ayaw lagi anak dito padom dito kay kakabang. Dili na kan tres ka kao. Hasta dito ka mo. Ilan ka. Mga kano. Dito. Gana sabi ko batak. One. Grabe pagpagay. Coba bang may pagkamilan doha siguro siguro ka doha siguro. Tuwagin mo. Tara. Akay may kuha ang bulot. May kuha ang bulay para sa kitchen. Punta ba timulan eh? Si Ondo, sebaiknya. Dire. Ba si Ondo ha, si Ondo. Oh, Ondo. Dapat pinaw pa yan. Pinaw. Lagi. Pinaw. Si Ondo. Oh, dire usak kahon. Wah, si Ondo dire. Usak kahon dire. Ya dire baso. Magdagan-dagan ang baso di ako sa kabukber. Sipiat mo dyan. Sipiat kami yung bola. Kanadi. Alam mo, kaya. Sama kasi. Upayang ko tulong ka. Dapat gimana ako? Yang benar kau tak lawas sudah. Dapat langsung tu kan? Oh, ana ba? Dili kay. Ana ra. Pati may wala lagon. Dapat gamito na lawas sudah. Kaya mo janji. Pick a pick. Anak ka. Kapan? Dribble ko magbalik ko sana oh. Anak sayap na anak. Wala kayo. Grabe ni Dol, nakikitagay oy. Dapat kayo Dol. Diyan ada gumaga no. Dapat ganoon ta. Dapat yan ta ba? Jay. Watson. Okay. Kana? Oh. Kasama mo. Mga guys. Ano? Dengan babae sa Danau. Sabi dagan din sa akin. Ayun round. Ikaw na basta duwa ginagmay. Pildi ni nagko. Bahala pildi basta kainom. Labaran ka pildi ka. Mike, kita ke pesanan sebaik Pastu Junji, Badak, Kuku Marte, Jatalan. Give me go! Give me go! Sirangan putar.
Bakla kami kau lihat. Sagrado Team, Mike. Go! Go! Asa ba ka? Go! Let's go! Nice! Ay, mga baka mo, mga. Aduh. Lamat kayo, lamat. Wala, lamat. Mga baka, Ay, baka. Ay, salamat ya sa itong player, oh. Player to, salamat eh. Si Brad. Brad, salamat Brad. Dong. Sir, salamat. Brad, salamat. Ha? Picture mo? Sige, sige, sige. Oh, lamat. Salamat, patingin na ako mo. Lamat kayo, inyo boss. Picture ko na, picture. Sige, 1, 2, 3. Kasimutan kasi mong jersey ya kayo, di man nini bihatag ya. Sexy, sexy. Ang dugo ni Kim. Lupit ka na. Lupit ang dugo ni Kim. Wali sorok ibu dugo ka? Wali sorok ibu dugo ka? Kuya, kuha na rin kami. Ada na, yata na ni mo. Pinasabaw ka kaya. Ay, Domi. Ay, kuya. Hoy, kamu ba? O yara mo pagsaba kaya na pa nagdualain. Gwapo kayo. Ayaw, gwapo. Kita gwapo, kita gwapo. Siya.